Hello guys, so mo koy laing buhat ron. Mamubo ko sa among tanom ug mga buwak aris gawas kay wa koy laing ka-vlog guys, pasensya na mo. Muubo sa kus buwak. Galaba dapan ang kay ganiha day nagdugo ang ngipon na ri ba pa mo. Koy laing ma-vlog rong adlaw magbubo na ra ko buwak, pasensya na raman mo sa ang vlog. Tan ara magbubo kus buwak ug sa among mga tanom gulay, ang bubuan. Op, lakangan. Sari-sari. Tagang mga botelya guys. Tag-upak-upak. Isang lana. Isang lag botelya. Banha parang isda apod. Ay, saray na buhi. Ang puro na rin kinaud. Naupa mag-ida. Ganahan, iwanin ilang baik mo kuya Bing. Tip dia suning. Ganahan. Ning katawa mo dog, tag maning. Untuk uya boning? Ganahan pod. Wa din na nurag ang pitsay. Wa? Niguwang na naman na. Nanay ka sumana na siguro kape. Pero agkuan. Kana palida. Ito kari patula man rin. Ano nagkalay palida? Lami ang bayan ng juwan ni nga. Wa pa nagiyad clean nila pa. Nagwat bitaw tas clean kay musakay ta. Paraha, mula pa ha. Mula pa yakin, paraha kay musakay ta. Nilaga? Dito na hili. Ayan, nagbubuan ako. Ano yung nagbubuan? Tungod na. Hello guys, pasensya na dahil mo gahapong adlaw kay wa may vlog kay galay na hang lawas nagalabad ang ja kamera pa dari sliksian og karing mga bata dari nagpauban ko kay tas Mariano guys nagkuha ni Lola Betty. Aba at tangiran ninyo guys nagabot ni Lola Betty dari kay arhi sa si Lola Betty magbakasyon kay mag-birthday pos Mariano. Arhi sa Lola Betty dari guys. Ja karon guys mama koy laing mabuhat maghilo ko aring likod kay moabot na ra pod si mama moabot tagang ugangan mado na yung nag-abot ni hinlo maghinlo sa ko guys ari da karing mga gipang bugha ang Mariano ahong hinluan diya ko po kagawla ganina kay uwan gauwan.
Salamat, Bibi. Tabangan ko ni mo, be. Tabangin ko ha, arong mahinlo ni ha. Yung litat sa ang lula ha. Nahugaw agad ang bay. Alam tong silig. Nawa ito si magikuwag sa kugaw. Ano, si mo likod na, piso. Nahu. Ayaw ka, widan niya kay masamad ka. Utong man eh. Ako ra. Hi! Saan os kumila? Hi! Okay, sunod ang vlog, guys. Kay, naging na si mama, guys. Nabasa man, ma. At-tripod, ma. Kumusta man mo na, guys? Unsa may inusudan, guys. Check out at the Bilalos. Ang lula Linda. At Lola Linda, Lolo Pablo. Hi, Ate Bidit. Hi, Mami Kurame. Labog sa rin na, be. Himingaw kang papa, be? Wow. Ay, wa. Minor ang kumamay. Say, ba? Dito na, ansa? Himingaw ka, oh. Gamay. Gamay, rin ay. Agay, Mariano. Himingaw ko na gamay sisian. Nang, Luwer mas papa, be. Kagilantan ko na si papa, be. Sinukilantan na ka pa. Iligo na nagdagat pa. Ano mo, wag imong kinanat pa. I love you pa. I love you, Lola Lolo. Napili sa nagsinig. Agkuhan na ka ng lapok, ma. Naman. Ha? Utoy. Napili mo ni ma. Ayun, na, dirty mo na. Iya, lagi na eh. Lapit gabog. Dali mo. Kuhan na eh. Putang na. Oh. Sugba ka ma. Ay, magsugba. Maghaling. Ay magkaling ka ma. Magsugba ko no ko, guys. Ag maghaling siliksi ba, magdugdug. Okay, dyan magsugba. At yung dali. Di na po ma. Asa man ka? At yung bag. Nanay, wakwak at asuro kayo ba? Namukatikan. Ang nadi ay? Wa na pag signal ari guys, gani harang mga alas 2, siguro to alas 3. Alas 5 na raman wa pag signal. Lisod po na nag-upload. Wala may vlog hapon.
February 1 day ron, guys. Birthday na sa mga February. Mag-Valentine's Day na happy. Hmm? Ma? Ting chocolate na, be. Ma? Yan, ting chocolate na. Guys, na ay chocolate na guys. Nay, chocolate na, guys. Nakoy kwarta. Luyag si Anay. Kwarta. Nari chocolate, be. Nakoy kwarta. Pila imong kwarta? Iniguman og palit, manghunaw sa kamot kay hugaw ng kwarta. Ay sa mukaon, ha? Sige palit. Ha? Nagubag rin po, guys. Tapos antara ng Mariano. Pero ako tudo Nang no? Tudo along? Natang-tang na siya, natang-tang. Ma, Pare mo palit. Uy, bilat. Tagbot ninyo, ha? Oh, din ang record na ito. Kamu taring ang gamiran. Kabay-labayran ninyo ang tawag. Kabay-labayran ninyo kayo nagtagasilhig. Okay, Bakang. Ba na tang. Gahapon kay nanguan man ko namubo sa buwak og tanom. Jawa ra man ha ma-upload kay mubo ra, ja ko lang kasumpay. Sumpay-sumpay ra man yang vlog, guys, pasensya na mo kay way lami ning vlog na mo ron. Paningat ko. Pero kung lilibat na ning cellphone ng bag-o, libat og libat gidaan. Hi Long. Hi Bika, Bika Bila. Bila. Bika Bila, sumka bandi. Ilaga. Ilaga. Ang siliksyan ikaw be. Bilan. Iring. Bili. Aw di ay. Singas yung mama be. Mama Aisa. Imong papa. Kuya Lester. Hi Kuya Lister. Imong papa Kuya Lister. Singas imong papa. Papa. Imong lula. Lola Linda. Vidalos Cabrera Fronteras. Fronteras family og Cabrera shout out. Og Bacasera Bacaresa family shout out. Kanso may tita nga naas laing nasod. Hi. Hello guys, mag shout out dai ko Marjo. Sa mga ning kuan ha ba ning chat na nga magpa-shout out ko no kay nag-shout out ko das naging adlaw. Wa man gud sila ma-appeal guys, kaya wala makita sa akong comment sa vlog ba. Shout out dai ko ni Merly Bernice from Washington State. Og ni Junita Labunog. Og ni EJ Laguna. EJ Laganas di ay, sorry. Shout out EJ Laganas og ni Priska Kagampang. Og ni Jasmine Mela. Shout out po ko ni Nora YouTube Nabag, taga Lapas Carmen. Unja shout out sa Gaban family. Gaban family shout out. Shout out po ko sa Amela family og Reyes family, di ba long? Siya gana ha. Og Langi family shout out.
Shout out po ko ni Maria Rose. Sa pamani ha? Og ni Pilisa Taghap. Hi po ko ni Ate Bing Parol. Og ni Basu Art. Hi po ko ni Roxanne Amigos. Og ni Aba Vlogs. Azela Lubu Uyataba. Shout out ko din you. Oh my goodness, my phone is 20%. Shout out ko ni Kuya Romy Rap Kabalet, Boyser. Og ni Pas Ampalayan. Where is my... Sarama to, ha? Nagkajuring na ko. Shout out sa ang tita from Florida. Hi ni mo, tita. Amping na kanunay sa imuhang trabaho. Nagkajuring na ko. Og hi po ko ni Ate Vidalos og sa ijahang bana na si Kuya Jobes Cabrera family, shout out. Og ni Jersey Villanueva, shout out ko diha. Ni Tis Sumpangan from Southern Lady. Og ni Idina Cañete. Isidrita Vales, shout out. Og ni Rosalyn Garcia. Og ni Nisel Lanuan. Og shout out po ko ni Jennifer Limoncito. So guys, maura to ang na-shout out. Sunod na pod. Comment ra mo sa ang vlog para ma-shout out mo na next vlog na ho. So guys, wala ko ilaing ikasulti. Pasensya na mo sa akong vlog ron kaya wakajoy lame. Wakajoy ko ano akong vlog ron guys kaya wala ko ilaing ika-vlog kay sana alboroto kahong buno-buno galaba na ang guys kaya napalagi ang problema ng ngipon. Jamara ni ang vlog ron guys, pasensya na mo. At tangiran ninyo amo ang vlog ugma. At tangin ninyo ang pag-abot ni Lola Bits dari guys kay gikuha na ni Mariano. Talos Mariano sagna. Pero dakong problema kay si Mariano gihilantan kuno na labsik si Mariano isa kagabi wa nakatapad na ho na labsik naman. Bitaw guys, gilantan bitaw si Mariano guys, magbis kay mag-birthday na noon, gilantan na noon. Mo nang atangiran ninyo guys, inag-abot dari nila kay naa na si Lola Biti, di nakajumingaw dari kay nanay magpasiaw ninyo sa ako ang vlog. Marami mong vlog rong adlaw guys. Bye bye. Salamat sa inyong pagtanaw sa mong vlog. God bless ninyong tanan. Bye guys.